Atensyon mga kapuso, adunay mahitabo nga road closure ugmang adlaw sa pipila ka mga karsada dinhi sa Cebu City atol sa opening sa National Youth Day. Kun asa kini ug unsang mga orasa, sayro nato pinaagi ni ining report. Gipahibaw ni Francisco Uano, Pangulo sa CCTO ang mga karsadang mapiktuhan sa road closure ug ang oras nga ipatuman kini. Magsugod tag panira mga alas 2 sa hapon no. Nari sa may Esmeña Boulevard PD Rosario kana na sa mga portion. So by the time mga alas 5 na sapon hinahinay na tagsira padung adto sa downtown. So expected tanong daghan kay mosalmot. Ang mga sakyanan nga mapiktuhan mamahimong moagi sa mga ruta. Ang ubang mga jeepney atong ipang-reroute no. Atong Guadalupe nga rin na lang sila moagi sa Birama no, kay para di sila ma-congest dito sa Marisas Manila Boulevard. Uban sad nga mga sakyanan nga rin na natupagion sa Arlandon kay totally close man gyud nga kaning atong dalan nga Osmeña Boulevard kaning sa may Abiliana. Human ang katong ubang sang jeep pwede na sila moagi sila sa kuano sa Pilay Squad. Full alert ang pwersa sa CCTO diin ipakatap nila ang 150 ka mga traffic personnel aron mahapsay ang mga agyanan. Gawas ugma mahitabo usab ang laing road closure sa Pizza 27 sa hapon gikan sa Cebu City Sports Center ngadto na sa Kapitolyo. Nangayo pagsabot ang CCTO sa mamugnang kahasol sa publiko. Itong ihangyo ang mga motorista no nga mo salmot nga muuban, di sad sila magpataka og park kay kita wa gid kay pagduha sa pagclam og pagto. Kay kaning kalihukan na ni is para atuan yung tanan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alang Domingo, Balitang Bisdak.